Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Nasab kanimo. Ngayon, maghinulsong kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala, aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. No kaloy kami. Ikaw nga mianhi, aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. No kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadnon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghiu sa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugod sa mga nataw pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nabuhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw, gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan, nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya, ug unya miingon si Pedro, "Tanawa kami." Busa, mitanaw ang bakul kanila, ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw, niining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol, ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha, naligon ang tiil ug buol-buol sa bakol. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya, mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga taong nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios ug dihang nailhan nila nga siya maudiay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahom nga ganghaan. Natingala pag-ayos silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga
siya, awiti ang iyang pagdaing. Isang iyawang tanan niyang katingalahang mga buhay. Ang yuta punong sa kaayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaangalan. Pagsadya kamo, o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya sa kanunay. Ang yuta punong sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta, nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta punong sa kaayo sa Ginoo. Mahinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan. Nga iyang gipalungtad sa kalibo ka mga kaliwatan. Nga iyang gihimo tali kang Abraham. O pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nag-atbangay. Sa katingalahang panag-away, ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan, ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town, kaluy-i. Amen. Alleluia. Pagmalipayon sa Diyos, nabanaw na ang manunubos, nga lang ka natugihalad sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Nasab ko nimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. miyaw nikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus.
mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Ihunong sila nga subo ug panagway. Ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo ug pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namanig sila ug nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-anto sa Mesiyas niining mga butanga o gunya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Ngantong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mo padayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan ug gipanalanginan niya kini, unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya, naging nanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ug nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nagingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakailan sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, Kristo. Ang Emmaus suma sa mapa no is west-southwest of Jerusalem. No? So, ang mo biya sa Jerusalem o muadto sa Emmaus, ang daan nga ilang gilaktan is pointing towards where the sun sets. No? So ito pa, nagsubay sila og asa mo sa ang adlaw. Naghulagway na nga ang ilahang panaw sa desperation. No? Ano man? Wala naman. The sun is setting. Murabag, nahuman na among adlaw, wanay kahayag. No? Muna ang nindot kay nga simbolo, no? Nga kining duha, ka tinun-an ni Jesus nawadan sa paglaom kay namatay ang ilang magtutudlo. Sa ilang kasubo, mipanawt sila
padulong diin ang adlaw mo south. Unya giubanan sila lakaw ni Jesus, wa sila makaila. Ipasabot sila ni Jesus sa kasulatan, wa gyapon sila makaila kang Jesus. Ano man, nasubraan nilang kaguol. Kanusa man nila nailhan si Jesus sa pagpikas-pikas sa pan. No? Alang sa mga tinunan ni Jesus, muna iyang trademark, no? Muna iyang ritual, pikas-pikas sa pan o muhapon-apod. No? Muna iyang gibuhat sa katapusang panihapon. No? Munang pagbuhat ni Jesus ni Anto, nakaingon sila nga, ang magtutudlo kini. Punya nahanaw si Jesus. No? Apan, ato makita ang transformation. Gabi na kadto, upahulay na sila kangit-ngit na. Apan, tungod kay ilang nailhan nga si Jesus dito nag-uban nila, diha-diha gyudayon, bibalik sila sa Jerusalem. No? That in darkness, they move towards where the sun will rise. No? Panaw sa paglaom. Diha sa kangit-ngit, wa sila mahadlok. Kay padungman sila sa pagtukod og balik sa ilang mga damgo nga napukan. No? They're now ready to rebuild their dreams, no? After it was shattered upon knowing that Christ died. No? Muna ang transformation nga dala sa pagkabanhaw ni Jesus. Ato po ning makita sa kahimtang sa unang pagbasa. No? Doon ay makililimos. No? Para niya, resigned na siya. No? Wa na siya paglaong pas kinabuhi. No? Nagpakalimos na lang siya. No? Nangayo sa Pedro, ay kung sinsiyo may. Yung Pedro, amoy kahatag ni mo. Amoy kwarta. Sumuto yung expectation, no? That people will give him the money. No? Kaya wa na may padulngan iyang kinabuhi. No? Pero mga Pedro, akong ihatag ni mo, ang unsay akong ikahatag. No? Imbis makadawat o kwarta ang maong makililimos, ang iyang nadawat pagkaayo sa iyang sakit. No? Not just money, but healing. Utong nag-ambak-ambak siya sa iyang kalipay. No? Ang bakol nag-ambak-ambak. No? Nabalita sa tanan, uy, unsa man ni hitabo ah. So nasaksihan nila no nga ang encounter with Jesus no makapausab di ay sa kinabuhi sa tao nga daw wa nay paglaom sa iyang kinabuhi no. The encounter no dili ang balita, the encounter with the risen Christ. Ano man kay para nila ang kamatayon dili man kapildihan. Para nila ang kamatayon lumalabay lang no. Ang tinuod nga kadaugan mao ang pag-ambit sa kinabuhing dayon. Muni lisod. Sayo na kini sultihon, no? Pero ambot og mutuo bagyud ta og pagkabanhaw kung tinud-on tag pangutana. Ganahan kitang malangit pero mahadlok ta mamatay. Unsaon kano to pag-adtog langit, no? Magtaksi ta didto. We have to face death for us to share in Christ's resurrection. Hadlok daw hopeless, no? Atong kahimtang ron, mahal kayong gasolina, ato lang ising-isihan, no? Ang pangutana rin mo, us-us pa ba ka ni? Ang gasolina, di na mo us-us, ang atong blood pressure, di na po mo us-us, ani, no? Atong kamatian, ani, ginamos lagi yung buhat, no? Bubintaha tatong humba, no? Pero, ang kalisod, no? Sahay, murabag dead end, no? Pero, kung atong tanaw, no? Nakaagitag COVID, perting lisura, no? Pero, nahimo to siyang religious experience alang sa uban, no? An encounter with the Lord, no? Daghang pamaagi nga kita magkalisod apan ato transform atong kalisod into opportunities of hope, no? Una atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga unta we experience the encounter, no? Ato unta nga masinati pod ang unsay nahitabo sa duha ka tinun-an nga hopeless na unta. They encountered Christ in the breaking of bread. Si Jesus, anaa sa Santos nga Eucharistia, ang sama nga Jesus nga nabanhaw, ato nang dawaton, no? Pero sahay, wa kay tay kuwang atong pagtuoy, mura lagwa, no? Pangalawat diha, maganga niya, mga isan, unsam ni siya, duhay mo pangayoon, pahungit pa ka, magdapa kag bring house, so di ta kasabot, no? Ang uban po ka ng dawaton, no? Kung mutuog yun nga si Jesus na, at least we show reverence, no? Human po, nakadawat na rin, magluhod-luhod.
Kinsa may mong giludhan nga Ginoo imo naman ang gigunitan. Let's show reverence if you receive by the hand atong i-enthrone si Jesus atong walang kamot ug atong puniton sa tuong kamot ug atong dawaton sa tuong baba. Unya di ta maganga aron di malibog ang pari, no? Unya nindot palunta no nga if we commune by the mouth ato sang tarungon atong kamot no nga hindi pakita ta og pag-ila na kini si Jesus gyud kini. Kay mao ni ang Jesus nga nagdala sa paglaom, nagbag-o sa kinabuhi sa mga hopeless. Ilagi siya ang Jesus nga nabanhaw nga nag-uban nato hangtod sa kahangturan, no? Diha sa bayhon, sa pan, o bino nga atong dawaton sa pagpikas-pikas sa pan. Amen. Manindog paliw. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan alang sa mas halawom nga mapagpasalamat sa nabanhawng Kristo isip atong espirituhanong kalanon sa atong panaw sa kinabuhi. Magampo kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, epektibong mamantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magdalag paglaom ug kahayag, ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa ilang maunungong pagpangalagad sa publiko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato, nganong si Kristo kinahanglang mag-antos, ug sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw gikan sa mga minatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on, pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahimpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langit nung Amahan, itugot ka namo ang halawom nga pagtuo, nagikinahanglan aron makaila kami sa imong anak, diha sa tanang kahimtang nga among pagsinati sa kinabuhi, nga among nasinati sa kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa igas ako kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kayong ngaway sukod, sa kayong ngaway sukod. Mga igsoon, pagampo ka mo, aron ang atong sakripisyo dawanton unta, sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday bagmay siyang ngalan, alang sab sa rong gabuslanan o sa debugyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan, ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod, nining panahon nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awid sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini anang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Liwa among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab, ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, man sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya.
Gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay imo man gingarian ang gahom ug ang himaya hantud sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang paginig suunay. Poderong sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Ngayon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Magampo kita, o Ginoo nangamuyo kami, nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, sa paggalawat sa sakramento sa imong anak. Maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat, kinihamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab ko nimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Ama sa Dios, aleluya, aleluya.